11 ka mga barangay sa dakbayan sa Karkar ang kumpirmadong nasudla na og African Swine Fever o ASF. Formal na gipahibaw ni Cebu Governor Gwen Garcia na natakbuyan og ASF ang binuhing mga baboy sa dakbayan sa Karkar. Subay ni ini higpit ng pagpatuman sa lalawigan sa border control aron mapugnan ang pagkatap sa maong sakit sa silingan pa nga mga dakbayan ug kalungsuran. Gidid-an nasab sa gobernador nga makagawas ang mga binuhing baboy ug mga meat products gikan sa Karkar. Samtang sa pakighinabi sa telepono, gipahibaw ni Mayor Patrick Barcenas nga sa 150 ka mga baboy nga gikuhaan og samples kapin sa 30 niini ang nagpositibo sa ASF. Gipatay na hinuon ang mga baboy sa mga dapit din anaa ang ASF aron mapugnan ang pagkatap niini. Mamahimo ra hinuog mabaligya ang mga chicharon sa Karkar nga old stock. For precautionary measures, we have immediately closed off the borders. I have prohibited the bringing out of live hogs, even pork. We have isolated Karkar, and we have warned all other LGUs. I know that at least in the province of Cebu, our mayors will cooperate with us. Mag-obserbaran nung sige pa bang kamatay, karon kalois ginuwala naman, pagka may kamatay. Kinsay nagkuha na to, Mayor? Kinsay nag-conduct sa laboratory test? Ngay nagtabang sa region at sa province. Okay. So, Kaya akong gusto mapugnan ba, ma-control.